Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Sana na pod kita manghigala dinay atong tulumanon sa kahanginan C on A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mahigala. Adlaw na usab karon nga Huwebes. Ayan. Huwebes na karon mga higala, pizza. Kung sa matarong pizza ha, pizza 25 na kini sa bulan sa Enero. O yan, no? Nahalamay mundo na kanatong tanan manghigala, nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abi na mahigala, ato dahil nga timbayaon usab mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuodan no nga kanunay nagsunod niining atong programa sa kahanginan, sa radyo ug sa telebisyon. Ano mo nang gitawag kini og teleradyo, no? Kumusta na ang atong mga kaigsuonan din na ako mga parokyano diri sa Yungo na ako mga kining katagilungsod din sa Manhuyod o din sa Kabukiran Manhuyod di sa may Salvasyon, di sa Piniton din dapit sa may kining Kandabong o dire sa Bindoy naapoy nagpaminawan na to das Kabkaban dapit des may Nalundan kumusta na dungog naminaw pug kuno sila kanato din kumusta na mong tanan din nang hinaot kita nga ana kamong tanay sa Kapiskay Panglab diri pos bais nakadungog pug ko nga mga babae pud nga tagapaliw kuno to sila naminaw pud sila nato kumusta na ang atong mga kaigsuonan din as Amlan din sa may Sibulan, din sa may Tanhay, kumusta mong tanan din nang hinaot ko nga naa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas niining kamuntuhon. Abi na ato din timbayaon usab manghigala og maayong hapon ang ato ang talahurong obispo. Si Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kaparian. Of course, ang akong mga agaw mahigala si Father Christian Durango ug si Father kining Onisimo Durango nga akong mga gawik sa mga pari mahigala. Kumusta na? Nang hinaot kita nga naa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas niining kamuntuhon. Ato pa ding timbayaon og mayong mudto ang ato ang Kora Paruko diri sa Manhuyod si Father Hitchon Amahit, ang ato pong Kora Paruko diri sa Bindoy si Father Nestor Rimata, ang atong Kora Paruko po diri sa kining Tayasan kamusta na si Father Chujo Pabiliar siya maoy ni misa kagahapon sa ako ang parokya diri sa kining eskwelahan sa kining Negros College. Salamat kay Father Jujo. Ug nga manusab ang akong classmate dinha sa Himalalod. Kumusta? Ako pod nga classmate sa Sikihor, si Father Obing Masyon. Ako po Kora Paruko pod nga classmate diri sa may kining Batinggil, si Father Tonton Arnaiz. Kumusta na? Nang hinaot kita nga anaa gyud kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abi no ari kita may gala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan niining kamuntuhon. Padayon karon mga higala, nagpadayon karon hangtod niini mga gutlua ang ika 127 nga plenary assembly sa mga kaobispuhan. Almost 100% manghigala ang mga kaobispuhan sa tibuok Pilipinas nga ni-attend karon dito sa may Pope Pius XII Center dito sa Manila. Agad usab dito ang talahon ng obispo Bishop Julito B. Cortez. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis gideklara karong tuiga Year of Prayer ang og pagpangandam usab sa 2025 Jubilee. Hala mayong mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan
sa kapiskay sa panglawas. Pero ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon, bisan way nangutana. Bisan way nangutana manghigala ang atong Saint of the Day karon, January 25. Walay lawi ang ato ang santo karon mahigala mao si San Pablo mismo. Kay karong adlaw kuan man ron, conversion of Saint Paul. No ato kanang kun atong basahon sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 8 bersikulo 3b, ug sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19, kapitulo 9 ug 5, ug sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 28 29. Nga matud pa si Paulo, no, si Saulo sa iyahang matud pa mga kahibalo usab sa balaod, no, naglutos sa mga kanang Kristiyano apan sa diha nga iyahang nakita si Jesus sa usa ka panan-awon, na converted na siya into Christianity on the way to Damascus. Unya usa ka pulo nga gisulti ni Jesus, no, ang nagpakita ang Jesus ngadto kang San Pablo, I am Jesus whom you are persecuting. Jesus was identified with people. Mao sa to pag-iingnan ni si San Pablo, kinsa ka man, maingon si Jesus, ako kini si Jesus ang imong gilutos. Gani sa ato pa gi-identify sa atong Ginoong Jesucristo ang gipakisama niya ang iyahang kaugalingon sa iyang katawhan. So kadto na kuan na siya, nahimo na siyang tireless proclaiming and living out of the message of the cross. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang conversion of Saint Paul, ang pagdawat ni San Pablo sa pagtulunan ni Kristo. O kadto mahigala atong atong Saint of the Day karong adlaw. Bino ari kita manghigala sa ato ang Jolo joke. Jolo joke na ito mahigala. Adunay, mga palo-pangulang. Okay. Nang hinambog kini si Mukong, ato siyang amigo, nga si Busting. Ate, ngilngiga gini habang nagkatakanta manggugog sa bidyoki. Nya, na hindi doon akong gwapang dalaga. Nya, na, di pangayuan manoon ko og numero. Number ba number? Di pangayuan ko og number. Saman, number nimo sa cellphone, imuhang cellphone number? Adili, di pangayuan ko niya og number sa kuan, swertres, kay abi ko nun niya og asher ko. Di pangayuan ko og number sa swertres, kay abi niya og asher ko sa swertres. Joke ba yun? Joke na dagay ito, may lain. Joke na dagay ito, may lain. No, lain nga joke mga higala. Usa ka teacher ang nagtudlo og ka arithmetic sa iya mga sakop. Dayon sa, okay class, ikaw to review, dire to review, no? Kinahanglan nga testingan nato og kamaon na bakag addition. Sige ma'am. Panalitan gitagaan kang mama nimo og 20 pesos. Kunya gitagaan po kang papa nimo og 20 pesos. Pila naman ang imong kwarta? 20 ra gihapon, ma'am. Anong 20 ra man gihapon nga gitagaan po kang papa nimo? Dili na may tabong muhatag si papa nako og 20, ma'am, kung nakahatag nas mama. Kay moingon man na si papa nga natagaan na kang mama nimo, nya mangayo pa jud ka nako. Mo ba? Muna nga, Jess, 20 na gihapon ako kwarta, ma'am. Mo ba? Ihagbong manoon ti karong bata ka. Joke ba yun? Joke na lang ito, ma'am. Umilain. Okay, padayon kita makigala sa ato ang mga buhatunon ni ining kamuntuhon. Binong ari na kita makigala sa atong mga catechesis.
Mga pangutana diri mga higala. Una pangutana. Father, kanang okay. Ngano kinahanglan magkitang mangumpisal sa usa ka pari? Nganong kinahanglan magkita mangumpisal sa usa ka pari? But anyway, sa dili pa nato tubagon, nato na siya, no? Una-unaon nato nga ang pari adunay katungod na nadawat gikan sa mga apostoles. Kay kinigong pagpasaylog mga sala, kung atong basahon sa kinibang buhat sa mga apostoles, no? Sa dili buhat sa mga apostoles. Sa John chapter 1, chapter 20 verses 21 to 30, na matud pa diri, no? Unya at 21 to 23, no? John chapter 20 verses 21 to 23 mao kinto mga basa. Unya si Jesus miingon sa iyahang kanila pag-usab. Mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, napasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So, buti pasabot di ay nga ang mga apostoles gitagaan ni Kristo og katungod sa pagpasaylo og mga sala. Mamuna nga, ang maong katungod po sa pagpasaylo og mga sala, gipasa po sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan. No? Kaya atong basahon sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 18, versikulo 17, unya si Pedro ug si Juan, mipandong kanila sa ilang mga kamot, ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa, kung gusto di ay sa mga kanang apostoles nga ipasa ang ilahang mga katungod, ilarang pandungan sa mga kamot ang ilahang mga tinunan. Sumunay nahitabo, no, nga gikan kang Kristo nadawat ang katungod sa pagpasaylog mga sala ngadto sa mga apostoles. O ang mga apostoles usab nagpandong sa ilang mga kamot ngadto sa mga kaobispuhan, ug ang mga kaobispuhan usab nagpandong sa ilang mga kamot diri kanamong mga pari. Muna nga aduna na kami katungod sa pagpasaylo og mga sala. Ang mga laing relihiyon, ang mga pastor, no, wala sila katungod pagpasaylo og sala kay wala man sila koneksyon sa mga apostoles. O, di ba, no? Wala man sila koneksyon, no? Wala man, dili man nila matrace ang ilahang ministry gikan gyud sa mga apostoles nga gikan usab sa mga nga gikan kang Kristo mismo. So muna nga ang mga laing relihiyon nga mga pastor, mga ministro, wala sila faculty pagpasaylog mga sala kay wala manggod sila koneksyon sa mga apostoles. Ang mga relihiyon nga ilahang natukod bunga lamang sa ilahang pagbasa sa Biblia ug dili ingon nga nadawat nila isip kana bitaw sa ordinasyon. Ingon na ang ilang pagkapastor ilang nadawat sungod sa ilahang pagbasa-basa sa Biblia. Dili tungod kay gipandungan sila sa mga kamot gikan sa mga kaobispuhan o nadawat usab sa mga kaobispuhan gikan sa mga apostoles. So klaro na ba? Ang original jud nga mopasaylog sala mao si Kristo. Pero iyahang gihatag among katungod sa mga apostoles, no? Unya ang mga apostoles pod secondary sa atong mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17. Ila usab nga gipasa ang ilahang katungod sa pagpasaylong mga sala ngadto sa mga kaobispuhan. Unya ang mga kaobispuhan pod pinaagi sa pagpandong sa mga kamot ngadto sa mga kandidato sa mga palarion na napadala usab niya ang ilang katungod sa pagpasaylong sala. Muna nga kami mga pare aduna gyud may katungod sa pagpasaylong sala, no, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang mga ministro wala kay wala man sila koneksyon sa mga apostoles o man sila koneksyon sa mga apostoles. Okay na klaro? Okay. Ari na po kita sa laing pangutana. Nga naman, Padre, laing pangutana na to, ha? Ay, nato sa i-discuss mga higala, no?
kanang sa dili pa pud ta mangumpisal aron pud nga mahimo gyud nga makahuluganon kaayo ang atong pagpangumpisal. Doon na po yung mga steps para ver kita mangumpisal. Unang-una, okay, asa naman ito may higala. Yara. So, klaro na ha? Ngano man gyud nga adto man gyud ta sa mga pari mangumpisal. No, klaro na ha? Ngano man tungod kay mga pari nakadawat man og katungod sa pagpasaylo o mga sala. No, kinahanglan mangumpisal kita. Pero sa ako na ginaingon, na dili pa kita mangumpisal, dili pud laktod-laktod ra pud ta mangumpisal gyud, no? Unang-una sa dili pa kita mangumpisal, aduna usab kita gitawag natong examination of conscience. No, nga diin ato jud nga usisahon ang ato ang konsensya kung unsa ang mga sala nga atong nahimo. Dili kita mo direkta na lamang duol pug pare kay mangumpisal kita. Kinahanglan nga doon gyud kay preparation. Unang-una usa sa mga preparasyon nga imong himuon mao kining gitawag sa in English og examination of conscience. Kana bitang imo bitang usisahon ang imong konsensya. Number 2, kinahanglan nga imo gyud nga basulan ang imong mga sala. No, kay human nimo og paghuman nimo og examine sa imong konsensya kung unsa ang imong mga sala, kinahanglan nga tininuod pod ang imong pagbasol. And number 3, kinahanglan gyud nga musaad gyud ka nga dili na gyud magpakasala pag-usab. No, kinahanglan nga nagplano gyud ka nga di na ka magkasala pag-usab kay makawang lamang imong pagpangumpisal kung usog ra po kag sala, makasala ra po kag balik. Number 4, kinahanglan nga imo yung ikumpisal ang tanan nimong sala. No, dili ka moingon nga dili ra nako ikumpisal ning sala kay kining gitawag kung maulaw ko. Wala na yung ulaw-ulaw na. Kay kuan naman na panahon naman ka na nga imo na gyud nga isalikway ang imong sala. So wala na yung ulaw-ulaw, isalikway na gud nimo. Gawas kung magplano pa kang muusog, awangay gyud kang maulaw. Pero kung nagplano na gyud ka nga imo na yung isalikway ang imong sala, wala na yung ulaw-ulaw na. Ikalima, kung unsay tambag sa pari, imo ginang buhaton. Klaro? Imo ginang buhaton kay og tambagan po kas pari, dili ra po ka maminaw, no? Kay nara po kay plano ra pong imo-imo din ha. Dili na sa maayo. Usik. Sa number 1 ha, para berta mangumpisal, imo una nga usisahon ang imong konsensya. Number 2, kinahanglan nga imo gyud kining basulan kung unsa imong mga sala. Number 3, kinahanglan nga musaan gyud ka nga di na mo usog pag-usab. Ika-4, kinahanglan nga imong ikumpisal ang tanan, wala kay hawid-hawidan. Ug ang ikalima, kung unsay tambag nga imong madungog gikan sa pari, imo gyud nang tumanon. Imo gyud nang subayon. Okay? Unya unsa po'y pinitin siya nga ihatag sa pari, ato gyud po nang tumanon. Klaro? Abi no, dinhi na lamang una kita kutub. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Duin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makayagahong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!